Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala din atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acam. Babino adlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza 5 na kini sa bulan sa Nobyembre, no? Sa ako nang kinaingon mga higala, ayaw lang kayo mo katingala kung wala inyong kura paroko dero sa inyong tagsa-tagsa ka mga parokya. Kay ni ami karon diris masaplo dawin, no? Gisugdan na namo ang amuang tinuig nga recollection, no? So kuna nga ayaw ra gyud mo katingala, no? Mas maayo gani inyo mga ampo nga magmalampuson kini nga amuha karon nga tinuig nga retero, no? Kining gitawag na to annual retreat, no? Aron pod nga mas ma-recharge pod mi kini ba matud pa makuan pod gamay ba madugagang-dugangan ang amuang kasibot, no, sa amuang pagpangalagad sa atong simbahan Katoliko, no? Akong mga parokyano din ha sa Yungon, kumusta naman mo ha? Iampo ko ninyo kay matud pa nagpadayon kami karon sa amuang recollection, no? Muna nga dili kayo taas ng mga higala, no? Ang atuwa nga panag istorya kay na malandong man meron, no? So pero ni pakita radyo ni padungog radyo ko ninyo aron di mo matingala og asa nako. Ayan. Ano, so again, ang ato ang amo karong gihimo niya karon kami ubay-ubay may mga higala, ubay-ubay may kagahapon na sugdan na namo ang among mga kaligukan. Naka-retreat na kami o gani kaganinang buntag nakakuha na kami kagahapon, nakapamalandong, naka-vigil gamay, no, kagabi diha na sa amo ang kuan kini nga mo ang kalihukan o gani ubay-ubay na ang mga napahigayon nga mga kuan namo, no, mga kini mga kalihukan nga gipahaom gyud mga higala, no, sa amo ang kining gitawag na to retreat, no, karong adlaw, no. So na nga as of now, no, kuan na nagkuan na jud kami kaganina kagahapon, no, kagahapon sa hapon day 1 na kining November 4 nagkuan kami kana napahigayon niya kami karon diri sa kuan sa kining Sea Dreams Resort, no, Sea Dreams Resort diri sa Maydawin, unahan ning Tutay sa lungsod, no. Unya ang among facilitator mao si Father John Era, no, CM, no, Congregation of the Mission, kuan siya kana usan ni sa mga na maayong laki usab nga mga facilitator sa amo nga kining ang amo nga kalihukan, no. Gani kagahapon adlaw November 4 check-in at check-in mi kagahapon alas 2 dayong pagkagabi 6 o'clock do na may misa, and then paghuman do na dayoy kanang gitawag na to early evening prayer nga gipanguluhan usab sa kini evening prayer. At the same time doon na pre-misa, no. Anya ang nagmisa kagabi si Monsignor Glenn Corsiga, no, nya gisuportaran sa Vicariate of St. John dayon nag-orientation may mga alas 8 gani nag-elect nami og bag-o kining kuan karon bag-o kining president, no. Karong adlaw day 2 November 5 kaganina alas 7 sa buntag ang among pamahaw dayon nag-holy hour mi, no, nag-holy hour mga alas 8:30 dayon ang nangulo ang Vicariate of St. Jude, no, niya 9:45 video watching, and then dunay gitawag na to uban pang mga kalihukan, no, ano. So muna nga karong adlaw may higala padayon gihapon kita November 5 padayon gihapon kami sa amo aga recollection, no, diri sa Masaplo Dawin. Abi na mo lahos ta may higala sa ato aga kining Saint of the Day. Abi na nga atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si ig-agaw ni Mama Mary, no, si kining Saint Elizabeth or Santa Isabel, no, niya one of the kini gitawag natin first to know about Mary's
great blessing as the Mother of God. No, nya kini si Santa Isabel, mao kini siya ang mama ni Saint John the Baptist. Ano? So sama kang Santa Isabel, ato usab nga i-welcome, no? I-welcome si Mama Mary sa atuang kasing-kasing sa atong panimalay. No muna nga mamarkuan kita kanunay kitang magrosaryo, no, bisag asa kita ako kasa ko magrosaryo may galan nagdaladala ra man ko rosaryo. So anytime nga bisag unsa nga feeling nako murag may bakante ko gamay, magrosaryo ta. Ala no? Because of his birth, for he will be great in the sight of the Lord. He is never to take wine or other fermented drink, and he will be filled with the Holy Spirit even before he is born. Zechariah was skeptical because both he and his wife were quite elderly. For his skepticism, Zechariah was rendered mute until the prophecy had been fulfilled. Elizabeth became pregnant shortly thereafter, and she rejoiced. Gabriel... Bino din nilang ko nakita ko ito ba? Kaya matun palagi, nag-recollection may, holy hour, gakuan may kaganina, karong mga orasa may higala, ala sa kuan man taro, kuan may, nag-lunch me, nagkuman man manguan, kini katulog gamay, siesta time, and then wash up, and then 2:45, group sharing na, mag-group sharing na, nya doon na yung mga, kaganina lagi, mga alas 9:45, nag-video watching man mi, nya karong hapon, mag-sharing na mi, sa among mga emotions, no, kabahin sa among nakitaan nga movie. Ano? Abino kauban ako sa ako ang kwarto si Father Boy Gomez o si Father Aaron. Ayan, no? So mga laki mga laki ni mga higala ko mga kauban, no? So okay, no? Abino din lang ukutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acab.